Nakasuway na ba food trip sa kalibunan niya ang palibot baho? Di isang na sayon pero gilutuan niya po na mong itlog. Pero agwantaho na tanay singo-singo. Tukbon niya po tanang itlog sa way pagduwa-duwa. Way daghang pasundayag, lahos! O di ara, sugda na nato. Ato sa i-check atong panahon og okay na ba? Nya, okay na. Diring dapita. Atong gimotor kay nagdali-dali ta. O di ara, nakita na nato atong ipakita. Unsam na? Itlog, klaro na. Way paglangay-langay. Pakuan din nato ni ate ko sa country. Kuan sa natong mga lamas para mas mulami atong itlog nga lutoon. Di na nato padugayon. Ato na ipakwinta og pila tanan. Ikwinta na dahil ni ate og pila atong bayranan. Kay basin ka mayra di ay. Pwede na natong utangon. Kapita lang po na nato nagsaging para samtang nagpaabot sa itong giloto. Natay matimo-timo. Gikiluhan na dahil na ni ate. Wanay daghang pasundayan. Gibayaran largo. Dili na. Sugda na natong baklay para mangita taglibon. Nagpusing-pusing pa murag yung tro. Samot na rin nagsunod. Murag tangkaw. Nagtangag baga. Tanawa. Gilungsog na. Sumok na tas kalibunan. Hinang-naw nga. Di sa di masayon-sayon atong mga kuyog. Dagko sa kay mga lamoy. Di pun masayon-sayon atong yagian. Grabe pong libuna. Atong hawanan. Bahala na nagsunod niya. Pertig yung pagkahawana. Nisuong na lang ko sila. Kadi kadot atong muna. Pas-pasi. Unsa may nagidaan ako sa trapal. Oto ka na. Abot na sa itong destinasyon. Ato sa nibutang atong mga materialis. Ato sa nipahawanan sa itong mga kaban. Kaya di masayon-sayon. Grabe libuna. Padilaam na tas kayo. Mauna ni atong itlog nga lutoon. Gikuhaan din na mong mga troso diya. Para sugnod sa atong lutoon ng itlog. Wanay dagang pasundayan. Targog takang kaha. Butangan din atong tubig. Ops. Osto na, kaya di na pangimasa. Wala, ibutang na nato atong usa ka tring itlog. Nag-ala sa taning mga 20 ka oras para mahumok yun. Di apoy ko rin ka nagidigda. Hininaw nga. Time-lapse. Wala na kaguliyang na. Wala, hiwaan na yung lamas. Unsa na, kugon, giitsa na yun. Kisi-kisi ng itlog. Bukal-bukal ng tubig niya. Magdabog taglain. Kaya atong sugbahan sa saging. Kaya di na mada, pero tinagos na. Di apayos ha. Nagsima-sima na lagbuwa. Kaya di na mada, pero tinadaong kritika. Di ara, gituhog na atong barbecue hong saging. Unsam na, ulimahon na lamas. Wala, gisog ba na. Giano usa na. Tistingasan na natong mada na ba? Oy, di pa mada. Mada pang bayanan inig uphak. Pataw-taoran sa natong mga 15 minutos. Para sureball og mada na ba? Wala daghang pasundayan. Dito na. Ato na yung haonon, kailata na kayo. Samtang nagpaabot tayo mabugnaw ang itlog. Tanaw sa tani atong isugbaog na luto na ba? Wala, luto na. Nag-abli ng usaog para sabon sa plato. Kaya yung sabunan kay hugaw kayo. Napunot ano, unsa man na, luto na o kinilaw. Wala, yara, wala mapugni. Isabunan na yun. Unsa man na, mura naman nagihaob. Awa na kaso, tukob dyan po na ron. Wala dugay-dugay. Giablihan ng kamay. Giyobyo ba ng kamay? Para mas mulami pa ni atong sinugbang nga saging. Tara, sabunan magbalik. Giyap anag yun daghang kamay. Wala, gitukob na. Tama na, pertig yung gutuma. Ay gitukob bisag init. Giingkit dyan po bisag grabe init ha. Grabe na yung gutoma, klaro kayo. Dapat usawa, tarong ako usap. Gilagoy-lagoy lang. Grabe yun. Gita ng itlog. Gita bang skaragahanan para dali ang proseso. Yapay nagising-gising. Klaro kang gutom. Perting yung lami atok sa itlog. Nagdagook nga mong tiyan dire. Wanay ng istorya. Itakagang kaha. Buta ka na itong sabon. Kiwati ka palit inibol. Ilargog jabiyab ang lamas. Wanay ng istorya. Okay-okayo na nato itong mga lamas para magisalong mayo og mulami pato po tayo. Buta nga daghang tubig para daghang tag mabahog ang sabaw. Magic sarap para lalong sumasarap. Asin, bitsin. Oy, unsa man na? Imo na isanggol. Panak kwa. Di sana palupig atong oyster sauce diha. Ato sa nang ibutang. Tanawa, pwede nang lami sabaw palang idaan, guus na. Wanay daghang pasundayan, iyabol largo tanang itlog. Butangan na itong ketchup para manonood ang sarap. Wanay langay-langay, ato nang yukay-yukay. Sos, pwede pagkalami Bungkag yung panos-panos nga bahaw aniron. Agoy, wana makontento. Gihurot na yun ang ketchup, samot na yung kalami. Wana kantos, gibutangan nagpatis. Sos, gipuga pa yun pa mga ketchup. Wana yung gana munda nga mga lunos anirong tinukob. Kay grabe, pwede lami Wana kagwanta, gitilawan na yun. Ugods ba? Nya, lami di po palupig, gitilawan po sa usa. Grabe daw ang kagungkuma. Naunsa na gutaw na, gipuli-puli magtilaw. Naw pa na. Wana. Iwisik-wisik na itong sibuyas dahonan. Goods na kayo. Ready to tukob na na. Gisabayan po tas nindot nga panahon og malibon nga palibot. Di ara. Gihaon na itong finished product. Grabe lami Klaro kayo. Unsam na. Tarungan na diya. Kami abo na. Watay tukbo na ron. Unsam na. Daw saging na. May nahimong hukaran na. Dire. Gibukha na nato itong bedsheet. O gihanig na nato atong hukaran. Di ara. Gihukad na itong panos-panos nga bahaw. Di gapon ni pasalion ron. Hubas gapon ni. Wanay langay-langay. Ikatag largo. Iyabo na tanan. Di na nato padugayon. Iunang sabog hukad. Ibuyok sa kanon. Wanay langay-langay. Iyabiyab ang itlog. Ikatag-katag na dayon na skilid para tukubo na tana. Kay murag gutom na kayda. Lami kayo. Di na nato padugayon. Hala, habhab. Init. Asam tu taruh ban mit. Ano usaram na? Ano na? Nam ka lang mo sarap. Batu sa kita daghan eh. Tabang lagi dok. Tabang. Lagi nama sudah. Ngapi saya sir ban. Nam. Tu batis asam batis. Pagtila ni membukton. Gelok Ya. Napit na hayang di. Teguruk. Yaon.
Ngabos tulang. Hindi lagi tarong mga ahoy dito, alimbog lagi. Ano ba ko? Siya na mo tuan. Likay. Kaon mo kay gutom. Dito eh. Ano, mahulog ba nila kanuna? Ah, may di. Ay. Dili. Kanon. Wala man ang Kita buhay. Wala na itlog. Ano na ba? Wala mo. Butang ba? Ito sa rilo, na-rebuild dito na. Ahoy ano mo. Tingnan sa rilo. Dili. Na mo build dito ng kaon eh. Bugok kami lang ha. Sabok ka ng yate, kaya hangol-hangol. Ang asili, tada eh. Na, kita dyan, apil. Oh, inom ang somay. Mahina kayo mga... Mga kalwag. Wala eh. Gusto na, wala. Wala eh. Winner ba, winner? Huwag na rin nalang takaw ito mga skalawag. Please like and share para daghang patag matukob.